nagasangyaw sa himaya sa Diyos. Ang kalangitan nagasangyaw sa himaya sa Diyos. Ang kalangitan nagapahayag sa himaya sa Diyos, ug ang kapanganuran nagasangyaw sa buhat sa iyang kamot. Ang matag adlaw nag-asoy niini ngadto sa sunod adlaw, ug ang matag gabi ngadto sa sunod gabi. Ang kalangitan nagasangyaw sa himaya sa Diyos. Walay sulti o pulong kansa tingog, wala mabati sa tibuok kalibutan. Nadungog ang ilang tingog, ug ngadto sa kinatumyan sa kalibutan ang ilang mensahe. Ang kalangitan nagasangyaw sa himaya sa Diyos. Ang kalangitan nagasangyaw sa